ka-adventure, maadjong buntag. Dako kong pasalamat sa Ginoo nga gitagaan kong kabaskog sa panglawas kauban sa akong pamilya o kaninyong mga nisuporta sa akong channel, Renato Adventurer. Daghan kayong salamat kaninyo. Og tuod pod ka adventure, akong dakong pasalamat ni Ma'am Florami B. Buholana na pag-ato na mo atong pizza utso, atong huybis dito mi sa ila. Amo dyon siyang gitagag gigahinan. Amo dyon gigahinan mi. Kami gigahinan mi niya og panahon og time. Ma'am Florami, pinakasikat sa Bohol. Daghan kaadjong salamat sa imong pag abi-abi kanamo og sa imong tibok pamilya. Hilabi na ni Ma'am Tere, ni Ma'am Helen. Daghan kayong salamat Ma'am Florami B. Maghinaot mi ma'am ang imong kabuutan, ang imong kasikat, ang imong kagwapa, magpadayon ma'am. Okay mga ka-adventure, nakoron sa amua, mo ni akong gikuan karon nga reaksyon sa akong dakong pasalamat ni Ma'am Florami nga dili tanan vlogger na kulab ni Ma'am Florami, pero kami gitagaan mi niya og time, panahon nga mahimamat mi niya amo siyang ma-interview ka adventure. Unya, buotan kayo sa iyang mga pamilya, iyang mama, iyang papa dito. Nasa dito nagatapok ang iyang pamilya. Daghan kayong salamat ninyo, Burato family og ni Ma'am Florami. Balik ko na Ma'am Florami. Mga ka-adventure, ngayon isod ko aning karir na vlogger sa YouTube tungod og alang sa akong pamilya na tungod sa panahon karon sa pandemya, tungod sa kagipit sa panahon. Ang akong trabaho sa una sa wa pa ko masulod og vlogger, usa ko ka networker ko sa una mga 5 years. Okay ang business, okay man. Unya ni resulta ko sama ani akong gipuyan karon nga balay mo ni siya tumakita karon ka adventure mo ni siya resulta sa akong networker sa una nga business sa multi-level marketing sa MLM. Okay ka adventure unya na may mga sitwasyon sa business naman siya ay up and down. Normal siya ka adventure nga part nga ni na down, pero ang gibuhat no ka adventure bisan pagdako ang akong pag down, akong gibuhat ka adventure ni up ko ni bangon ko ka adventure. Wa ko magpalupig sa problema, sa solusyon sa mga mga pagsuway. Kay kining tanan ang Ginoo muhatag man gyud siya mga pagsuway. Nya karon nakita na ho ang opportunity sama sa pag-vlog. Naay usa ka igsuon na ho ka adventure na siya usa nga nagdasid na ho nga musud ko aning karir nga vlogger. Kay dili man na ho linya ang vlogger ka adventure. Kay sa una usa ko ka barangay Kagawad, makita nato akong picture. Duha ko ka terminong kagawad diri sa among barangay, sa barangay Bulilis, Ubay. Duha ka termino. Unya daghang kayong salamat sa akong mga supporter sa mga supporter na sa paglansar na og kagawad sa barangay Bulilis nga wa sila'y hunong nga pagsuporta. Primerong termino, ikadong termino, naa sila nagsuporta sa akong kandidatura isip pagkakagawad sa barangay. Unya ka adventure, sa diha nakita na ang multi-level marketing mo tong ni-resign ko kagawad. Mo nang karon akong balikon katong gikon sa akong igsuon, akong manghod nga gwapa kayo si Rosbilia Daray Kilaton. Siya pud usa nga ni agni na ho nga ren masige magag TikTok, i-try og vlog para basin di ay mo nang ako ka adventure, mo nang ako ni kuan ko ani nganing sa tawag ani nga opportunity kining career na pag-vlog akong gi-try.
Ang karon akong sa pa na makita ang YouTube, ang vlog sa dihang nag-networker ko unya naman ni siya na may sitwasyon nga ni down, niya up, niya naatol man nga na down. Mo nang nibangon ko ang nagpasalamat mo ko sa akong pinangga nga buutan nga inahan si Mama Yul Pilaton. Kay siya may nagdanaho nga mo angat-angat pod. Mo tong gi operan ko niya rin, di ba ka magdaking ubuan. Wa na ko magduduha ka adventure. Akong gi-grab ang opportunity kay ang sitwasyon sa karong panahon na sa pandemic. Wa man tay lain ko ang pamilyado ko, tulo akong anak, usa lang akong asawa, usa ra ka buok. Okay. Okay kay adventure. Onya, anadaking ko, nay gamay nga kita, pang kaon lang, okay lang. O pang kaon kay nga naman siya nga traditional business na unya sa diha nakita na ang opportunity ang pag-vlog, ningon ako manghud nga pag-vlog mo tong ni try ko vlog mo tong napoy akong amig unya igagaw sa akong misis si Rins Hinampas sa iyang channel Erineo Junior Hinampas nya Rins Junior Show. Siya po usa na naka-advise na nag-mentor na ho na siya po yung nga may pa kuya mag-vlog ka kuya kay namon hamtang nag-TikTok ka ikaw po pag-vlog muna ako pong gitry sa diyang nagdaking ko ka-adventure neto ko sa barangay sa Santo Niño mo yun to'y una na akong pag-vlog katong dito ko sa barangay Santo Niño lungsod sa San Miguel, Bohol. Sa diyang nagdaking ko, kusuman kayo kuwan, unya nihuno ko niya, igutom po ko ka-adventure. Igutom ko, unya, diha may daghang bunga nga bayabas. Dito ko nagsugod og primero na ang wako bayabas, hinahinay ko, hello guys. Unya, daghang mga reaction ka-adventure. Daghan ko na ko, guys. Tungod sa akong kagigil, tungod sa akong primero sugod, sa pag-vlog mo tong di na huma kanang mapugnan ang pag guys daghan na guys mo na karon na develop ko nga daghang mga basher nga daghang guys mo to karon giotro na ako na siyang gihimong adventure usay man mo madaghan nga adventure usay nga usar ka adventure mo nang karon ka adventure grabe ang mga challenges sa akong kinabuhi. Gabi ang mga pagsuway, gabi ang karon, grabe ang nag-awag tuon na ang utang. Gabi. Di lang yun na ilipod-lipod. Kung yun kanang singa ng reality nga panghitabo sa akong kinabuhi. Na akong bata, tulo ka buok, akong kinamunguran si Mary Joy, sunod si Patrick, sunod si Remark, akong misis si Ima. Munang dako ko kanang kung sa kagalingon kanang panlibasog nga makabot na ho ang bisag kanang simple para gingon ni Ma'am Flora maybe simple maligo ka inigpislit nimo init hot and cold may simple inigmata nimo na pagkaon simple mo na ni Ma'am Flora maybe Buholana. Salamat Ma'am Flora maybe Buholana. Muna karon ka adventure dako ko pasalamat sa mga nitabang naho sa akong mga igsuon. Dako ko pasalamat ninyo mga kang magsuon kay kami nakapadasig na ho. Hilabi na ni Edwin og ni P. Kilaton. Shout out ta ko magsuon. Si Rondi og si Wina Kilaton. Salamat kaninyo si Rosbita og Rodel Gonzales. Si Rosbilia og si Erwin Garay. Daghan kanyong salamat sa akong mga igsuon ug hilabi na gyud sa akong mama si Mama Yol og ni Papa Berning Boysilio. Daghan kayo salamat ninyo sa inyong pagdasig nako, sa inyong pagtabang nga grabe ang inyong suporta. Muna ako karon akong gisod kanang opportunity career na pag-vlog tungod alang sa akong pamilya. Munang daghan kayo salamat sa akong mga supporter, sa akong mga followers sa channel na Renato Adventurer.
daghan kayong salamat ninyo. Grabe akong mga challenges sa kinabuhi nga niabot sa akong kinabuhi. Mga pagsuway, ni up, unya ni down, pero kaya ra kay ang Ginoo wa man siya matu naaman siya permi nagtan-aw matag adlaw-adlaw nato panginahanglan naa ang Ginoo. Wala ako, di ko mawadag pag-asa nga naman naa si God. Si God is answer prayer. Kung sa may natapos ito kinabuhi, normal. Ano man, ang ligid, ka-adventure, mo ibabaw siya, mo paubos. Mo paibabaw, mo paubos. Kung sa may itong kamalian, kay tao raman tani kalibutan na, part na siya sa mga pagsuway. Atong pwede siya itulid sa hinay-hinay nga pamaagi. Kay kinantanang tao, makasamang yun, no? Mag-part na siya. Manang, salamat kaninyong tanan, o ni Lord, salamat Lord na ikaw ang nagda o dasig kanako para sa akong pamilya na makahatag ko nila ang hindot ng kinabuhi. Munang gabi sa mga pagsuway sa kinabuhi ka-adventure. Munang thank you, salamat sa tanan. Kaadyo, salamat kaadyo sa tanan. Magidaot ko nga ang Ginoo magauban ka nato tanan. Kaya ang Ginoo siya man ang kadangpan sa atong mga masulubon, atong pagkamasulubon, atong mga problema, sitwasyon. Salamat tanto sa kahitasan nga siya nagdag kadasig ko nako kanakong tanan. Maghinaot ko sa gamay nga video maka-inspire ninyo o ilabi na gyud ni Ma'am Florami Bulana. Ma'am, salamat ma'am sa imong pag-BI namo sa pag-adto namo sa inyo ha, sa imong mga inspiration nga mga message nilot kayo ma'am, sa imong talent, pinakasikat, pinakagwapa, pinakabuotan si Ma'am Florami Bulana. Muna karon ka-adventure, daghan kaadyo salamat sa inyong suporta, way hunong nga suporta sa akong channel Renato Adventurer. Maghinaot ko ka-adventure, magpadayon inyong pagsuporta sa akong video. Kay ako dako ko paglantaw, dila ko galingon. Kay kung nay grasya nga ihatag sa Ginoo nga pag-apil na ako sa kining akong pag-apil na ako karon sa kining opportunity sa pag-vlog. Akong target nga ug nay grasya maka-share po ko sa uban. Di lang sa kugalingon sa uban kaya naman nindot gaan ang imong pamatin kasing-kasing nga makatabang ka maka-share sa uban. Nya man karon ang gibuhat na nakoy gibuhat nga TikTok karon. Nag-TikTok ko nya ako mga TikTok, namor ko mag-TikTok. Nakoy mga gipag-auhag nga mga negosyante na gusto ba sila mag-sponsor sa akong TikTok kay ang akong TikTok gibuhat na ako'y fundraising. Damor sila ni appeal sa akong advertisement sa TikTok katong mga negosyante sa Ubay. Sama sa Petron ni Erwin Boyser. Unya sa akong iyaan si Ginaida o si Lorito sa Last Hotel. Unya sa Little Dangwa Flower, nanghatag po sila og buwak atong pag Eastern Sunday. Dakong salamat unya sa akong maguwang Rondi and Ruina, yang asawa Hilaton sa Agwa di Ubay o apela sila. Unya sa daghan pang akong mga ni sponsor ni Tabang o ni sa Arnsbach ni Sir Arnold Bakulod. Usa pa sila. Og ni kinatugkan nga Second District Congressman Aris Erico Aumentado og sa iyang misis si Ma'am Banban Aumentado. Daghan kayong salamat ninyo sa inyong suporta nga inyong gihatag nga gahin nga cash para sa sponsor niyo sa akong TikTok. Dako lang katabang kay ang kwarta nga akong nalikom kaninyong tanan nikabat siya og 6,000 para sa projector sa kapilya. Unya kaya projector mga 20 plus man na siya kuang pagyod.
Manghinaot ko sa nakatanaw ning video, basin napamoy kanang sobra sa inyong mga blessing, pwede mo mutabang, mo share pod para makatabang pod mo sa among chapel sa ministry. Oh, mo na akong gitarget karon mo nang sa TikTok every wakoy trabaho, manang di ko sa ilang oras. Mo nang musingi kog TikTok para ma-promote pod na ho ang katong mga sponsor. Bisag ginagmay lang, di man siya ingog dako atis nga makatabang pod sa ministry. Di lang sa kagalingon, kundi pod sa uban sa ministry, sa chapel, kay niingon man sa Biblia nga unahon jud siya. Oh, di ba? Mo nang karong adventure, dagang salamat sa inyong time nga gigahin. God bless kanatong tanan, maghinaot ko ang Ginoo. Magauban kanatong tanan. Unya ayaw kalimot pag sunod, pag-subscribe, pag-like, pag-share sa akong video. Maghinaot ko ka-adventure, don't forget to click ang notification bell para makapalo kamo sa akong video. Dagang salamat. God bless kanatong tanan. To God be the glory. Thank you, ka-adventure.